up guys? Good morning everyone, everything. Welcome back again and again and again to my YouTube channel. So among buhaton karon guys, mag-hiking ni sa bukid. Kuig akong mama, og si Dudong, si Chia, og si Bilin. Hi! So maglakaw nami guys, padong nami sa bukid. A few moments later. So diara guys, Kami si Bilin. hapit na jud mi maabot. Kami gamay na lang gikuwang. So daghan mo ni ang view guys sa bukid guys. So nindot pa ni. Oh my God! Wow! Medyo init gid siya guys. So grabe ka init. Murag inyong relasyon. What's up guys? So naabot na gid mi sa among kamaisan. So daar among kamaisan ay daot nay tambok unsa man ni siya oy. So mo ni ang view sa bukid guys. Oh my God! Wow! Nindot gid siya. Charot init gid. Guys, sorry yun guys. So kung mga kauban guys, pertigin sabaan ni nila guys. Shout out din yung mga sabaan no. What's up guys? So naabot na mi sa uma. So mao ni guys, ang uma na mo. Char nighungag ko gid. Guys, tudloan ta mo unsa ang pagkatkat og mangga. So mao ni guys, nagkatkat na ko guys. Nga kog mangga diri kay di bitaw ako nagtanom. Paano masabi? Guys, magkuha pa dai kog mangga kay kuan tudloan ta mo. Tudloan ta mo unsa ang pagpangawat. So guys, dara di ang nagkuha sa mangga. So gwapo gi kini siya. Shout out din GB. Yeah. No! God, please, no! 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 Kaya mo bang kumain ng mangga? Hindi mo kaya no, kasi ako lang mo yung kaya mo. Paano masabi? Tapos balanghuyan. Dara guys. Ya dara ding mais ni Lola. So guys, mangawat day ko dirig kapayas guys. So dara guys. Kapayas ni nga tapol guys, katkato na ako. Guys, tuyo ko ni namo ang bukid din he hantod masaag ni nimo. So dara guys, amo na gining gilibot para nimo. Shout out guys nangawat og mangga no, GB og si Chia kung manghod na puting patinga. So guys, mangho di miglubi di ay. Joke ra bitaw ay wabita ni bunga. Guys, na ako na siya hugot guys. Gusto ka mo atos bukid. Saka dito gibuho. Manguha ko na siya butong guys. So na dara guys. So di siya kamao guys. Ginawa mo na lahat pero hindi pala sapat. Kaon sig mangga guys. Kaon kag mangga. Asluman ug nangay. Kani, kita kani akong gikuptan. Kau kamunggay para iyong relasyon magdugay. Paano masabi? Hugot aning balanghoy guys. Kaila mo ani? Balanghoy kamuti man eh. Kaon kag mangga para madapugan ka permis imong asawa. Oh my God! Wow! So guys, akong mama guys magkog kapayas gikuha na naman kay wadri tag iya. No! God, please, no! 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 Ako na siya hugot sa tangad guys. Manok ka ba? Tangaran ka di ka. So guys, nari ko sa uma sa akong papa dara guys. So guys, mapahuway sa ako sa kanang payag sa akong papa. So medyo init gid siya, pahuway sa ko. Uy gilakan na dai ni. Hindi ka soda ni. So guys, padong na dai may manguli guys. Hangak jud medyo kapoy-kapoy gid siya guys, kay layo man gamay. Libon So dara sila guys, nagkaon og mangga, magpangaon ani mga libang ra ni si libon ron na. Duol ra kay si libon. So guys, maro to akong video. Daghang salamat kay sa iyong suporta og sa inyong pagtan-aw. Shout out day ko sa pizzeria no, lami jud kay siya jud, lami pas iyong relasyon. Palit na mo guys, ang iyang location guys, nara sa Pundol guys. Ang tagiya sa pizzeria guys si Pau. Shout out day ni Jasmine Claire Balde. Shout out day ni John Michael Kataylo. Shout out ni GB Swico. Shout out ni Chia Kataylo, ni Junior Kataylo. Shout out day sa akong mga pinakagwapa sa Manisyo.
So dara siya guys, naglakaw guys. So mauro to guys, thank you kayo sa tanan-tanan. I hope nga enjoy mo. God bless, stay safe. Mwah, mwah, mwah.